Hello, what's up mga ka-idol? So, buntag man, magpakaon tayo sa mga hayop, mga titik, ha? Ano ako mga hayop, mga ka-idol? Asa, uban eh? Asa, rin ba rin? Uwa mo? Hello mga idol, ang uban wala pa manguli. Naglaglaag pa ang uban. Payubay na niya akong itik, binuhi. Nanay galumlom. Ang uban galaag pa dito. Tilaw lang, tilaw. Tilaw. Yo. Bingo, what you doing?